Okay, maing mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta mga higala ni nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw. Uy, Biyernes maron mga higala, no? Pizza 16 na kini sa bulan sa Enero tuig 2025. Nahala, no? Welcome nga higala, no? Kay ugma daghang kitag mga kalihukan karong hampan mga kuana mga higala, no? Aligre pag kay mga higala kay kinibitawng hektik kay atong schedule so magkuan manuon ta. Mura bag doon na ba'y maglayan atong tiyan. Tinuod guday na ang higala, no? Ano mas stress bitaw ka. So maglayan man noon po di mong tiyan. Manday kinahanglan yung kondisyon ka ika. So naglayan naman noon atong tiyan mo higala. So kinahanglan gudi ay nga kana bitaw doon nagmukuan yung ka o kana bitaw preparasyon siguro. And then pangandam gyud maayo aron nga ang imo pong kuan gyud ang imuha nga health conditions, kinahanglan nga condition juga kayo, no? Okay, murag na-stress ko gamay tungod sa kadakan schedule kay ganyan ano. Pero naman dalaran no, depende ra gini sa paningkamot nga makuan ra gyud, no? Mahulma ra gyud bisan kun medyo dunay mga ginagmay mga stress gamay. Hala, no? May mudto na kanaton tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Hala, no? Ari na ta mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Obispo sa Dumaguete ang ato ang kining pinalanggang obispo diri si Bishop Julito B. Cortez na nawagan karon og matud pa mga lakang aron gyud nga dili na mausob ang mga panghitabo na ito bitawng kitong nahitabo nga katubitawng katong pagpusil patay sa usa ka tinugyanan sa balaod sa iyara pong kauban, no, nga tinugyanan sa balaod. Medyo nakapasubo kini pag-ayo sa talahorong obispo ug gani nanawagan siya nga siguro aksyonan gyud, no, ang mga problema kabahin bitaw ni ini pong mga kinibang mga disco bar ba mga higala, no. Sumana karon ang panawagan sa ato ang talahorong obispo. Dumaguete Bishop urges action after deadly Negros Oriental shooting. Ingon niya na, no? O gani matud pa niya ato siguro gyud nga ato pod nga i-review ang mga regulasyon sa mga bar and restaurants. Against bar establishments. Ingon niya na. Balita makigala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan usab karon no nga mugahid jud kitag panahon matud pa niya Pope Leo XIV, dili Pope Francis, Pope Leo XIV urges making time to speak with God. O ato pamangita gyud kitag panahon nga makinghinabi gyud kita sa Ginoo. No mo kanay panawagan karon sa ato ang talahuron nga Santo Papa. Mao kadto manghigala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Aboy na nga atong Saint of the Day karon walay lain, no, December na January 16 mao si San Berardo ug mga kauban. Aboy no kini si San Berardo manghigala matud pa kini nangadto kini sa Morocco, no, in order to preach in the marketplace, but they were arrested and beheaded by the Sultan, no, and their bodies were brought to Portugal and attracted an Augustinian canon, Saint Anthony of Padua, and he will continue with the mission. Sa ito pa, kini di ay si San Berardo mga kauban, mga misyonero kini, no, nga mga Franciscan. Unya with the blessing of Saint Francis nangadto kini sila sa Morocco dito sa went to Seville and Morocco. Unya sa diha nga nagwali kini sila dito sa Tianggihan sa marketplace
gipadakop kini sila sa sultan sa maong lugar o gipangpulungan og ulo. Unya ang ilang mga lawas gidala kini sa Portugal ug didto gihaya ug ang maong panghitabo nakadali sa usa ka Agustino nga pari nga mao si San Antonio og Padua ug siya ang gusto niya nga siya ang mupadayon sa misyon sa mga Pransiskano. Sila si San Berardo ug mga kaubanan. Mao kadto manghigala mga balitang simbahano niining kamuntuhon ug ari na ta manghigala sa atoang catechism, no? Balik-balik ta mahigala sa atong mga ginagmayng mga catechism. Pangutana, pader. Sa may problema duy. Sa imong huna-huna ba pader? Sa imong rang huna-huna na sa imong experience sa isip usa ka pare, anong dili man gyud mo simba ang usa ka tawo? No, bisan pa kung bisan kana bitang madomingo. Well, anyway, kini bagong pagsimba mga higala, unang-una, this has something to do with faith. No, kanang aduna ni kalambigitan sa imong pagtuo. Sa ako na ginaingon, kung kulang ang imong pagtuo kang Kristo, kung kulang ang imong pagtuo sa kang Kristo nga sa iyahang pagka-Diyos, kana batang wa gyud kay nahibalaan kabahin kang Kristo, wala gyud pay nakatudlo nimo, usag gyud sa mga hinungdan nga dili gyud kamo simba. No, muna nga siguro ang usa sa mga aksyon ani mao nga kuan gyud kanang hugtan pagyud sa simbahan ang pagpaila kang Kristo ngadto sa mga tao, no? Kay kuan man gyud kana bitang sa gisulti lang ni San Agustin ang usa ka tawo kung wala gani pagtuo, daghan dili gina siya mo himo sa bisan unsa nga mga laka nga adunay kalambigitan kang Kristo sama ka man sa pagsimba. Okay, kulang makang pagtuo kang Kristo. So muna nga ang mga lakang sa pagsimba murag wala pag yun na si mong huna-huna una din na. Unya ikaduha muna nga usag yun mo ginat sa pinakakos ang tao nga wala makaila kang Kristo ug walay panabot kung kinsa gid siya usag na sa mga hinungdan nga ang tao dili gyud paduol og simbahan o musimba ba. Dili gani na magpabunyag, dili gani na mohimo mo kuan gani mo nang gitawag og wala gani siya mayong relasyon sa simbahan. So muna nga first and foremost kanang usag yun sa kanang pamaagi nga ang usa ka tawo makaila mo simba na ug moduol sa simbahan mao gyud ang pagpaila kaniya kung kinsa si Kristo. Unya siguro daghang paagi mahigala nga makaila ang usa ka tawo kung kinsa si Kristo. Siguro adunay mga seminars ang imuon sa simbahan. Unya ang pinakakuan gyud, ang pinakasentro gyud siguro sa pagtulunan mao gyud si Kristo. No, Kristo gyud kay para nga ang mga tao madani kay matud palagi madani ang tao dili sa simbahan kung dili tungod kang Kristo. Ang simbahan instrumento lamang aron nga madani ang tao kang Kristo. Ana no, so muna siya. So so akong tubag manghigala ang pangutana nganong sa imong huna-huna nganong wala manggiyoy simba-simba ang usa ka tawo bisan pa kung Domingo ang tubag niya because he is ignorance about Christ. E kung makailagin ang tao kung kinsa si Kristo nga siya mao ang manluluwas musimba gina siya. No, so the first move gyud aron ang usa ka tawo moduol og simbahan ug magampo mao gyud ang simbahan mismo nga ipailag yun si Kristo ngadto sa mga tao. Sa unsang paagi daghan. Pinaagi sa mga seminars, pinaagi sa mga kalihukan nga diin nakapokus gyud kanunay kang Kristo. Okay no? Another question. Padre, sa man pulayan pangutana. Kanang laing pangutana padre. Kini bitang pwede ra ba nga mo attend ba og prayer service sa laing relihiyon? Murag sa atong katolikong simbahan ayaw lamang gi-discourage gyud na sa atong simbahan nga mo appeal gyud ang mga prayer service sa laing relihiyon. Nga naman kuan man god kanang in the first place they have different understanding about the Bible. No, unya do na sila yung mga kanabitang mga negative nga comment against sa Catholic Church.
kana bitaw mga negatibo bitaw nga mga komentaryo, kana bitaw mga komentaryo bato kanato. Nya basin ba kun makuan unya ka kanang gitawag nato ma-influensyahan unya ka niining mga negative comments from other religions diya kanimo. So may puruhan nga makuan unya ka, malibog unya ka. Unya kung malibog na ka, dili pud ka mangutana sa mga pari o sa somebody nga makahatag kanimo sa tubag sa ilahang mga negative comments against our Catholic Church, may puruhan nga mabalhin na kag laing relihiyon. Ana no, so dinala sa kita kutob ha, o akto lang yan yung ipadayon sunod adlaw ang ato ang pagpasabot ha. So mo kana ang ato ni balik-balikan og mga adlaw. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.